sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Ala. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinuguluhan. Today my life begins. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kinigos sa kababae nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Ella. Muna, Ila. Di ko masukot na mawa pa ka na ko. Will you marry me? Brian? Brian? Yes, of course. Of course. I will marry you. Yes! Thank you! Thank you! Thank you, Ninyo. Salamat! Pila naman ko kaadlaw nga dilit. Dili ka kumaptos. Magpiti ko, Bi. Aron ako masiguro. Mabdos ka? O, dong. Sa ato pa. Amahan na day ko. Yes! Day, dako asimtiya, no? Limo pa man kabuhan, di ba? O, dong. Lagi, uy. Ihimsog siguro kayo ning bataa ba kay Nayo? 5 pa lang gani kabuhan pero ang kadako sa kuntiyan. Mura naman og mga nakay. Maubitaw, day. Aw, ampo lang kita nga. Healthy rang baby sa sud. Sakit na ba sa kuntiyan? Dong! Dong, tabang! Sakit na kayo kuntiyan! Ay! Oh, ano? Mga anak na ba? Mura, Dong! Dadanay ko hospital, Dong! Sakit na! Maode, nga dako kay mutihan. Day kay kaluham din ng atong anak. Lagi, Dong. Nayo, mga himsog pagid kaayo. Oo, liwat kay ni mo, day. Mga gwapa. Salamat, Dong. Day, nakaunaw na ako ba? Unsa ka kung muundang na nakas imong trabaho? Ha? Mas maayo na ang hands-on ka sa mga bata, day. Usa pa, obligasyon ako nga buhion ta mo. Maong muhangyo ko, kwan, resign na lang sa imong trabaho. Sige, Dong. Kung may tanaw ni mo nga makaayo, more sign ko. Salamat, day. Ma, Ate Marie, maayo kayo nasuroy mo din eh.
Ay, di anhin mi aron mangubos tas inyong kahimtang dinhi. Ug ikod man aron makabisita ko sa akong mga apo. Nara diha maay, nagduwa. Timinga sad, uy. Wala hinon mo nag-abot ni Brian, ma. Mapagipaglakaw niya. Unya, kumusta man mo sa akong mga dinhi, Ella? Okay naman, ti. Madara man bisag, kapoy kay duha ka bata akong atimanon kada adlaw pero nalipay raman sad ko. Wa masag ko pasag din ni Brian nga imong manghod, ti. Gani, nagplano mi nga magpalit og washing machine kay para ko no, dili na kayo ko hago nga magmanumanog kuso-kuso. Kagasta ra sad nimo, oy. Unya akong mangko dasad ang imong papaliton. Unsa, ti? Recorded by Radio Mo TV. Wagod kay trabaho. So, isalig ra nimo sa akong manghod ang tanan. Mura man hinugi pangwartahan nimo nga akong manghod. Mari, nausa ba? Tinuod man ma. Nga naman mo laban ka niya, ma? Tingalig na limot kagawa sa ko'y trabaho sa panahon nga nagtubo mo kay nagatiman ko ninyo. Buot ba'y pasabot kag ipangwartahan na sa dako ang inyong amahan? Ma, lahi in taon tumaoy, di lalim ang papel sa usa ka inahan. Maayo pagkaatiman ni Ella ang imong mga pag-umangkon, ingon man ang imong manghod. O kana lang daan, di na nakabayran, oy. Ma, Ella, ayaw paminaw ani niya ha. Ipadayo na ang imong gibuhat. salamat, ma. Uy, buot magawa nga. Kung di ka niyang kayang respetuhon, mas maipag di na siya mutulob ining ato pa ni May. Brian, gusto na. Okay naman sad ko. Igo na nako nga naiba nga manalipod na ako. Ingon man, akong ugangan. Dahil, pasensya na ka ha. Pero, ikabala ka. Ako na siyang gitawagan. Ug ako siyang giingnan na nga di na mo anhi din eh. Dong, Ha? Magtuon kag online bookkeeping o digital marketing, day? o dong. Ano gud man sa akong libreng oras? Dako sa gid agtabang ang washing machine ako kay mas daan naman ko'y oras. Ilabi na kung matug ang kaluha. Ikaw, day. Unsa pag plano nimo, ha? Nagkuna-una magud ko dong nga magtukod og online wholesale business. Nga mga local products lang ko na ito ibaligya. Pero syempre, magtigom sa gita aron nate ikapuhunan. Sige, day. Andam kong musuporta nimo, anak. Salamat, dong. Maayo kinakalugar karon sa mga house blessing best. Of course, no. Di ko gusto nga mamiss ni nako ang nindot kayo nga happening sa imong life ron. Wow, best. Nindot na ninyo, eh. Na naman mo ikaw galingong unit din sa subdivision. Unya dapat yun mo ikaw galingong family SUV. Wow, sana all. Gikaluyan in taons Ginoo best. Nagbunga gito ng paningkamot. Proud kay ko ni mo, best. Well deserved yun. Day! Silas mama! Si Mama o si Ate Marie? Nia? Congrats ninyo, Ella o Brian. Salamat, ma. Thank you, Ma. Ella, Te, maayo kay nakalugar kag anhiron. lagi, taon-taon na sad nga wa ta makita ninyo sa atong gibastos ti ka. Ella, mangali ko pasaylo ha. Pasaylo ako sa akong nabuhian nga mga istorya nimo. Te, dugay na to, uy. Kalimtan na lang to nato. Salamat, Ella. Abi mo, karon nga wa na ko'y trabaho. Mas na-realize na ko nga, di gyud ay lalim nga ikaw ang mangunay og atiman sa bahay ug sa imong mga anak. Labi pa gyud ron nga, napamatud-an nimo, mabisan pa man sa kakapoy. Pero ikaw pa gani hinuon ang mas dakog ambag sa inyong pamilya. Aron lang mo mo asenso,
o moabot sa ingon ini nga sitwasyon nga naa karon ninyo. Inubanan lang yun ni sa kakugi og paningkamot ni. Ingon man sa pag-ampo. Ella, mahangyo unta ko. Basin og doon na mo'y bakante nga posisyon sa inyong negosyo. Basin pwede ko maka-apply. Ha? Ikaw ang boss, day. Ikaw ang akong padesisyonan. Sige ti. Way problema. Sa tinuod lang, nagkinahanglan gid kaayo mig tawron nga para sa inventory o customer service. Pwede na ka magsugod sa Lunes. Ella, salamat. Salamat kaayo. I've been working hard so. Nakahilak in town sa kalipay si Ate Marie. Og nigakos na kughugot kaayo sa dihang gi-hire namo siya. Maunang sa mga naminaw karon, ayaw kaayo sobrahig pataas ang inyong kaugalingon. Bisan pa man unsa nakalayo ang inyong naabtan. Kay ang kalibutan tinuod nga nagtuyok. Mahimong naapakas babaw karon. Pero anytime, pwede gid kaayo ka mo balik pa ubos. Parehas na nahitabo namo ni Ate Marie. Sa una, giinsulto ko niya kay wa ko'y trabaho. Pero karon, ako na mo inaghatag niya og trabaho. Of course, bilis ni mahimo na ako tanan kung wa ko'y bana nga supportive nga nagpaluyuan ni. Mao kining tanan nga naabot namo karon sa kong pamilya. Success ni namong duha nga magtiayon. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka mga hikalan kaagin ni Ella nga taga Cebu City. Uban sa awit kaya kipangayo, awit nga regulahan, today my life begins. Mong kaagi kibatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon na Priscilla Canas. Kamusab mga higalag, mga suking tipaminaw. Kinasing-kasing kong kitapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang iniining tulumanon, handumanan sa kaawit karof, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpapit. Recorded by Radio Mo TV. Mana sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Clarissa. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, There You'll Be. RMN Drama presents Handumanan sa ka-awit. Ano pa das ang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Negros Oriental ang tumatatampo nagdasangan nga Clarissa. Recorded by Radio Mo TV. Ay, Clarissa. Palihugod ko o palit sa atong mga kinahanglanon dinis bay. Unsa may akong paliton, ma? E di ako'y mga lista, oh. Oh, sige ma. Ako rin bahala, ani. Migo, Salamat, Migo. Miga, pili mo nga na. Unsa man, Migo? Saan mo pangan? Clarissa? Ako sab si Nano. Pwede mo nga isip mong number, Miga? Unsaon man nimo? Gusto lang ko nga. Kuan. Ay, sige na lang, uy. Oh, mawala ko number. Ay, salamat. Managi ko sa akong trabaho. Makapahuay na kit ko.
Kinsa man yung nanawag? Number man ni. Hello? Hi, kumusta? Kinsa ni? Si Nano ni, oy. Aw! Ikaw din ni Nan? Nanawag lagi ka? Ako lang sure kung tinuod ba nga number nga imong gihatag na ko. Aw! Dili mo ko bakakon. Mo na gana sa babae, kanang di pagkakon ba? Hmm? Niki! Res, ugma ba? Manuri ta? Asa mo sa tamanuroy? Paano? Dito lang gutas na pings dagat. O niya nga nang makipanuroy man kanako. Gusto lang ko nga magkasuot ta. Manuri ta? Sige. Salamat ha na nakipag-panuroy ka na ko. Wa masagwilingaw sa amo, good. Mong nakipanuroy ko nimo. Abi ni Maurice, lipay kay ko nga nagkauban taron. Nga naman? Kay may usultin ta ko nimo. Ang ako feelings ba? Nano? Ang tinuod, Riz, una ko lang pagkakita nimo. Ganahan kay ko nimo. I love you, Clarissa. Nano? May chance ka ako nimo? Ang tinuod. Ganahan sad ko nimo. Nasa ato pa. Uyab na ta. O, Nan. Uyab na ta. Salamat kayo, Clarissa. Kinsa man tong naghatod nimo, Clarissa? Imo tong uyab. O, ma. Ay, kabata pa ba yan nimong nag-uyab-uyab, oy? Basig maghila ka sa maabot, ha? Dili na mahitabo, ma, uy. Kailab kayo ko ni Nano. Bantay bitaw. Riz, para nimo. Wow! Buwak! Ganahan ka? Ganahan kaayo. Di ba? Unsa man ni? Alam mo lang. Uy. Hala. Blouse lagi ni. Di ko sure kung ganahan ba ka na. Ganahan kay ko sa color. Thank you, Nan. Yung anak ko may gugma, Riz. Mag-effort ko. Salamat, Nan. I love you, Riz. I love you to, Nano. Recorded by Radio Mo TV. Dali ara sa panahon sa. Walang hibaw Siyam nam dita kabuan. Mogid. Maralagwa ba? Maayon tag dili ka mausab, Nan. Di ko na may tabo, Riz. Kay love ta kayo ka. Salamat, Nan. Pila naman rin kaadlaw nga wa magpakita si Nano na ako. Nabisi ka siya. Ako na siyang atuon sing gipuy-an, be. Oh, lo, naalagi ka, Clarissa. Oo. Kaya wa naman ko kamo ato sa amo. Mong ako nalang ni Ani sa imong gipuy-an. Wa lang unta ko ni mo gianhi. Timpa na gud naman sa man ka. Mura lagi kag nakuyawan. Ha? Kanang kuan? Wa, oy. O, si Wuha. Nan, kisa na mo ka istorya. Nan? May kauban man lagi ka din Kinsa na siya? Kuan, kining... Iya kong uyab. Ngayon na demi ka? Ha? Onse uyab good? Iya bitaw kong uyab. Dugay naman ming uyab. Salbahis ka! May uyab na ikay na uyab ka na ako! Salbahis ka! Salbahis ka! Sorry, Riz. Nagbuwag mo gumiyan niya. Nagbalik na food me. Salbahis ka! Ayaw na pakita na ko, ha? Ayaw na bayag yun! Mao na ni akong giingon nimo. Nga dili ka pa unta mag-uyab-uyab kay bata pa ka.
ka. O tanawa, nasakitan na hinuon ka. Nagtuo magod ko nga seryoso si Nano na ako, ma. Pero hiraman din kong kiilan. Ayaw na paghilak-hilak diha. Kalimti na tong Nano. Onya, kumusta ka naman? Okay na ko, ma. Naka-move on ako. Maayo hinuunak. Ayaw paghilak-hilak tungod lang sa lalaki, uy. Kay makakita ka pag tinuod yun ang magkugma ni mo. Uy, hala. Niya may ni friend request na ako. Dudong ang iyang pangalan. Ako nang i-confirm, bi. Nanawag lagi ka? Okay, nalipay ko nga imo kong i-accept. Mao ba? Ang ano din nga ni friend request makanako. Ah, ang buto to eh. Ako naman kung nakita na ang imong naong sa Facebook, mong i-friend request ko niyo. Oh. Huwag nalipay sa kay ko kay imo kong i-accept. Ganahan man sa ko nga na ako'y daghang friends, good. Maong gi-accept ka. Nalipay sa Goris. Clarissa, pwede ta magkita? Ha? Nga naman? Friend ako ta. Gusto lang ko nga makakita ni mo sa personal. Magkita ta? Ikaw ni, Riz? Ako in town nga na di ay. Mas gwapa gini ka sa personal? Sus? Ako sugbe ni mo mga tik. Aha, di ni ate-ate ko eh. Igor ako nagsultis tinuod. Gwapa gid ka. Sige na lang, God. Mutuo na lang ko aron ta madali. Naunsa ka, uy. Nituto ka man gud na ako. Riz. Musulti na ko ni mas tinuod ha. Bisan og bag-urat nga nagkaila pero gaana kayo nga kung buot nimo. I love you. Dong. May chance ka ko nimo, Riz. Dili pa na nako matubag dong kay bago pa ko nga gisakitan. Parehas man among tanang mga lalaki ba? Kusog kay mo pasakit na mo mga babae. Uy, parehas ang tanan, uy. Lahi ko. Og aron kay gid mutuon ako. Mamisita ka sa inyo. Imo na tong uyab ang lalaki nga ni Anhis ato, Clarissa. Dili mauy. Nanguyab pa to na ako. Ako, dili ko magbuot kung kinsa imong higugmaon, ha? Basta pilia lang gid ang lalaki nga dili ka pasakitan. Riz, tao-tao dumgi ko nga nanguyab mo. Wapagid ka maluon ako. Ang tinuod dong naluoy naman ko nimo. Kay nakita man ako nga tinud na imong tinguhaan ako. Kun mao na. Unsa man uyab na ta? O dong. Salamat kayo, Riz. Ma, asa day mo nangandam lagi mo sa iyong mga gamit. Muad tumik si Bunak kay naami doahon dito. Unya ako, ma. Oh, bilin lang ka din, eh. Kay wa may mahibilin din sa ato. Pila man mo kaadlaw dito, ma. Basig, duha tingali ka adlaw, nak. Maong ikaw lang unay bahala din sa ato, ha? Oo, ma. Uy, wala kay kauban din sa inyo? Wow. Kay gidaman akong manghod. Ako lang kaubanan din eh. Ayaw lang, uy. Ayaw banan talaga kay pasig mo unsa niya ka din eh.
Nganong nitapad man ka na ko? Ato kas ubos. Ay, hindi ko eh. Tapon doon din higot. Unsa? Dili ko uy. Sa may imkadukan nga. Uyab man ta. Dong. Pagaksa ko ni Mimi. Dong, ayaw to. Saktilang ko. Saktilang ko. Unsaon man ni Ron. Nga nakuha naman ko nimo. Unsa may mong gikadlukan? Kung mamaptos ko, Oh, magminyo ta. Ginoo ko. Hawa na ko rigla. Maunin akong gikadukan. Magpalit ko pregnancy test, be. Ginoo ko. Magtuskit ko. Ako sultihan si mama ini. Unsay mabdos, ha? Mauna, ma. Mabdos ko. Isay mabdos. Kining anak ni mo ay mabdos naman di ay ni. Okay, sa may mahal, ha? Katong laki nga mag-ani-ani, eh. Opa. Ipataban to. May hinuon kay mabdos na di ka. Buktawa ka lang. Dali ko na maabot ko. May plan ko. Mami. Andam kong manubag sa akong gibuhat mo. Salamat, Dong. Love ka, Clarice. O di ko gustong mawakan ako. I love you. I love you too. When I think back on these times and the dream when I look back on these days. Gito man ni Dudong yung gisaad na ko. Niya na pagkagabi na may siya na ko. Sa pagkakaroon, padayon pangligon ng among relasyon. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. So, kito mga hikalang kaagi ni Clarissa nga taga Negros Oriental ubad sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan, There You'll Be. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Kimboy. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Sana Dalawa ang Puso Ko. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw siya kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Lapu-Lapu City ang tumatatampo nagdasingan niya Kimboy. Recorded by Radio Mo TV. Ay, salamat kay break time. Karelax gamay. Ay, may message na ko. Di mo niyo mabasa yung nga, eh. Kipali-pali, eh. Hi. Kumusta, friend? Hello? Huwag may laing mo tawag na kong friend? Si An-An naman? Huh, siya ka ni? Ako itaw ni friend si An-An, ang imong biniyaan.
Grabe sila ng biniyaan ay. Sinitawa ka na di ay. Nga imo mo kong gibuwagan. Biniyaan, di ba? Nagbuwag na ta kay ni abroad ka. Pero, wamod mawa nga kung gugma ni mo. Niya pa man gihapon ka sa kong heart. Sure ka? O lagi. Kung gusto ka, magbalik ta. Ayoko hakita dong. Kay love pabayati ka. Akon mauna, magbalik na lang ta. Sure ka? O lagi. O sige, magbalik ta. Sure na na. O lagi. Asa di ka ron oy? Di pa kos gawas, oy. Nya, kano sa kang pauli? Dugay pa, oy. Sige lang. Ako lang ang tawagan kung maulit na ako das Pilipinas, ha? Sige. Amping dia, ha? Bye-bye. Huy, uli I love you, di ha? Oo, day. I love you. I love you too. Sa nagbalik mo si mong uyab sa una? Katong anan? O, bye. Iunam sa message na ko. Ang taod nga, nagkabalik mo eh. Yan, boss yan, may katipo na kangas joy. Wakam sabay. Pas kalugawan. Ako may nakuyawan na nimong gibuhat, pweda. Masig bapatyan kang joy na kung may bawan ka nga nakigbalik ka sa mong uyab sa una. Darangin mo ilisan dong, Salamat ay. Anya ni ka humani mong ilis. Sunod din ako sa kusina, ha? Kay maghukad na ko, ano makakaon ka. O, day. Dali ko kaon. Aron magkachat-chat minian-an. Sana unan na lang ako. Para ako lagi ang kayakap mo. Hmm? Ang gilingaw ni Boyhanay. Kinsa man imong ka-chat dong? Day? Likaw magud kaayo ka diha. Kwan, kauban ako sa trabaho. Sige, og pakatok. Dili pa ka matog? Karoon lang tao-tao, day. Wapam siguro ka. Alas, sige. Muna lang ko ni mo og tog, ha? Sige, day. Ang ko matok. Magkalingaw sa kong chat-chat ni Anan. Recorded by Radio Mo TV. Ya, kumusta naman mo nanan? Mag-chat-chat ang magyabon mi bay. Ya, wag ka kulbayan ang inyong ibuhat. Kubuon mo ni. Nga, mag-chat-chat raman mi. Ya, sao naman lang kung magkita mo niya, be. Di na may taboy. Ano sa ka na? O kanus aba ka to mubalik din sa ato. Lingaw-lingaw rin nga kuha niya, good. Bantay ba ito magdako mo, ha? Ha? Niya lang sa Pilipinas? Oh, friend. Kanus ka na uli? Gahapon. Oo nga ba? Pinagugdugay ba ka mauli? Kentong una na tong chat-chat, nakasked na ko ato mo pa uli, kay na-end na akong contract. Wala ko magsaba ni mo, aron ma-surprise ka. Mao ba? Asa di ko, kita to na. Ha? Sige na pa, magkita to. Gimingaw na kay ko ni mo ba ya? Friend, O, maghihapon ka mo usap. Maayo maghihapon ka sa kama, friend. Day. Sorry, nadugay ko guli. Nadugay lagi ka karon. Oo. Akong amigo, nanghagkad mong tagay eh. Mao ba? Sige na, kaon na. Humana ko kaon, day. Tugnan ako, ha? Kay gikapog sa trabaho.
Niresulta na ka? Huwag ko magtuo ba nga, makita migbalik sa kong ex. Yung saom na ron. Sultihin lang ang ex ni mo nga may kaipon ka. Ha? O di ba, sultihin si Joy nga nagbalik mo sa imong uyab sa una. Bay. Day, basig. Dugay ko mauli ron, ha? Nga naman, dong. Nakita mo si mong friend ko si Ann? Day. Nahibaw man ko nga. Nagbalik mo si mong uyab sa una. Si Ann. Og friend ang inyong tawganay. Joy. Dugay ako nahibaw nga nagchat-chat mo. Pero, pawawara ko. Ganun na mo ka. Nakabasa ko sa iyong convo. Katong naligo ka. Kaya mo malang gibutan sa lamis ang imong cellphone o open na ni. Sa... Okay ra, uy. Okay ra, dili ko mamugos ni mo. Kunwa nakigusto na ako. Dili pa biya ta kasal. Makahimo ka pas papangitaglain. Pero, sultihan ta lang ka. Mabdos ko. Oh. Og duha na ni kabuan. Unsa? Noon sa day ko. Ganiharag ko nakabantay ni mo nga magulanan ka. Ano man na problema ka, kwarta? Pwede ka na kumatabangan, Gyud. Pili mo gikinahanglan. Kon. Di ko nga akong problema. Ano day problema ni mo? Makibuwag na ko ni mo. Friend. Friend, mahimo ba? Dili ko ganahan sa imong joke. Huwag ko makumidya ni mo. Makibuwag na ko ni mo, friend. Abi na kong love ko ni mo, friend. Love ti ka, Ann. Pero kinahanglan kong mamili. Sa'y mamili. Ang tinuod, may kaipon ko. Og mabdus na ni. Unsa? O ganang ako na musultihin nga may kaipon di ka? Ha? Sa ilo ako, Ann. Ang kuno na ko, saan ako ning tanan? Nga sa ato pa, mahal gid nimong imong kaipon kay nako. Parehas na mong mahal. Pero kinahanglan ako kinahanglan ko piliun si Joy kay may umaabot naming anak. Kimboy. Parang kailan lang. Naibaw ko nga gisakitan si Ann sa kong gibuhat. Pero kinahanglan akong piliun si Joy. Dinhin na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ko mga higalan kaagay ni Kimboy nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nakulahan sana dalawa ang puso ko. Ang mga kaagi gibahatan na sa radyo ni Ricky Persuelo galing gubos sa direksyon ni Priscilla Recadans. Kamusab mga higalag mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address sa lang ginaining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page.
Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpabida. Recorded by Radio Mo TV. Handumanan sa kaaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Christine. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, nothing's gonna stop us now. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpatago sa address sa Cebu City. Ang ato madatampo nagdasangan nga Christine. Recorded by Radio Mo TV. Isda mga ma'am, sir! Labas pa kaayo, oh! Handali na mo! Barato na lang kita diring napita, mga madam. Sige na! Tin! Tagpilang kilo sa bangos. 200 na lang kung hatagin ni mo, ani, day. Hala, sa daan lang, uy. 150 na lang na, uy. Grabe, sad. Hapit naman na sana mo pangayoon, uy. Wala may ginansya, anak, day. Ila raman ng 50 pesos, uy. Sige na, good. Nah, pasensya yung kaayo, day. 200 na yung last na kung mahatag ni mo, ani. Muna dili ka masensos kinabuhi. Hindi mo gagkapahangyo. Ha? Hangtod sa hangtod na lang gid mong ingon anak si mong inahan. Mamaligya og isda. Manimahong lang si pobre. Onya ikaw? Idatuan ka ni mo? Lagi na mapanghangyo? Hangtod sa hangtod di ka afford ang isa. Animal ka! Ikaw ha? Ikaw ka gito sa ukula? Noon sa may tao ka, Christine, eh. Imo man itong itubayan. Nahibaw bitaw kag usa to kag gamay utog tubayan, eh. Makalagot man kung kaayo pa. Nakamino siya sa tong pamilya, good. Walang unta to nimo tubay. Hibaw ka, nak. Ang angay ng buhaton, imong ipakita nila nga sayop sila silang pagtuo. Nga dili hangtod sa hangtod nga yun ani lang ta. Ilabi ka na. Dako pa kayo kag chance nga masinso kay bata pa kay ka. Unsa ka kung... Mangita na lang kong afam pa, no? Kanang foreigner ba? Nabuang ka ba, Christine? Ha? Joke ra pa, oy. Suko lagi dayon. Umagin ka, Yads. Bisag kinsa lang di imong ingnon nga mangita kag afam. Matawagay na sila ko na. Malingaw man ko kung magtanaw sa ilang mga reaction ni Ads Good. Og, usa pa, dili gid na mahitabo, no? Kaya mahadlo kong foreigner, uy. Kalisod ka kung magsigig English, no? Maong dili gid ko die, never. Uy, ayaw ba istorya matapos, day? Kay basig suwayan unya ka sa kapalaran. Aw, suwayi lang niya. Christine, anak. Narabay nangita ni mo ganina. Kinsa man, ma? Classmate man kuno to nimo sa una. Pero ingon siya nga mobalik ra kuno siya unyang gabi eh. Kinsa man ka, ha? Hi. Lance? Pero sana ka na ulit diri sa Pinas? Last week, oy. Karoon ko makasuro mo kaya saan busy mo vlog. Musta na? Okay ra. Ikaw, kumusta? Yeah, in love ka pa rin mo. Hoy, amaw. Kadugay na to nang uyab ka na ako, ah. Joke, Ray. Bitaw, ninyuno na ko eh. Ikaw, kumusta? Ni, no boyfriend since birth. Umaw ba? Naku yung amigo nga, nangita ko uyab. Pilailat ka. Kristen, si Rev. Bro, this is Kristen, my friend. Har. Hi. Ay, Kuya. Kristen, mahilis ba na akong amigo, ha? So, makagrabe mo ikaw na kanagtutok. Ikaw ba?
Huwag ka mag-ingon, uy, nga gwapo man di ka mo amigo. Kung saan lang ka nahiling foreigner, oy. Karon lang. Lance, gwapo kay siya, Lance. Oh, salamat. Kasabot di ay ka? Recorded by Radio Mo TV. Kamay lang. Patay. Huwag man ka mag-ingon, uy, Lance. But it's okay. I like you, Christine. Rave. Maano yung akong giingon ni mo? O, tanawa! Imo nang gikaon ang imong gisulti. Buotan man sa Yatsby. Unya, gwapo pa yun. Kisa may dili makagusto niya, uy. Anya, kamo na, ha? Ayab na mo, ha? Sige ramig kuyog-kuyog, pero... Siya manguyab na ako, uy. Ay, murag, di ba uso nila pauyab, doy? Diretso mingo na ilo. Ha? Marry me, Christine. But we don't know each other pa man, Rave. I don't care. I like you so much, and I think I'm falling in love with you. Rave. Usa, magpakasal na mo una siya mabalik sa nasod. Opa. O gusto niya nga liho ko na ko ang tanan ako mga papeles kay gusto niya nga makaapas ko dayon dito. Christine, anak, sigurado na magyuka sa imong desisyon. Basin og nakalitan lang mo. O basig isugot ka lang para mahawas na sa kalisod. Pa, nakagusto sa ko ni Rave. Oo, nagbinuang ko sa una nga mangita na lang kog foreigner nga mo'y makapahawas na to sa kalisod pero ay, binuang rato pa, uy. Kani tinud-anay na ning ako ni Rave pa. Murag na in love na sad ko niya pa. Oh, sige. Unya, kanusa man lang yung plano nga magpakasal. Congratulations! Oh, thank you. Salamat! Thank you. I have to go, Christine. I'll wait for you, okay? Okay, Rave. See you. I'll just send you money. I love you. I love you too. Ay, the sweet. Masuya man lang sa taon. Huwag ipit ako magdahom yats nga sa foreigner ko pa uli. Pero Yans, pangutana lang ko ni mo, ha? Love na mag-iday ni mo siyo? Oh, yats. Love na nako si Rave. Maong wag ko magduha og process sa mga gikinahanglan para makaapas ko niya dito. Ug samtang niapa ko dire, padayon nagyapon ko sa akong papamaligya sa merkado. Dili na ko hilabtan ang kwarta iyang ipadayats. Isda mo diha! Labas kaayo! Mga madam! Oh. Nakabana to ang fam pero sa merkado ra gihapon pa uli. Wa gid ko masayop. Ingon ana na lang gid ka hangtod sa hangtod. Wala kay kalaing mabuhat? Sige na lagi kag panghilabot sa akong kinabuhi. Nahiba ka pag ni Christine? Imo gyud ang nakigminyo ka para mahaw ka. Ha, manggamita ka. Dapat kung unsay kasulti ninyo, uy. Kay nahibaw kong unsay tinuod. O sige, daota ko ninyo taman sa ginhawa, wa ko'y labot. Ayaw sila tagda, anak. Ang importante nga dili tinuod ang ilang ipasangil di mo. Nga imo lang gigamit si Ref. Ay, usaon nga daghan man gyud nga machismosa sa itong lugar, God. Ayaw ka bala ka pa. Maningkamot ko nga mahawa ta ning lugar, ha. Dili ko musugot nga ako remular ka sa laing nasod. Dadon ta mong duha si mama dito pa. Salamat, anak. Yes. Ready na kita tanan. Makalarga na kit ko. Makaapas na ko ni Rave. Oh, finally. Oh, I miss you, Christine. I
I miss you too, Rave. Maayo kay naabot ka na di anak. Opa, og na ako'y good news ninyo. Unsa man? Gusto ni Rave nga paapason mo diri. Liho ka din ang mga anging lihukunan pa. Og diri ta magsugod nagbalik sa ato kinabuhi. Salamat anak. Nahibaw ko nga lainon yun pagsabot sa mga tao ang among relasyon ni Rave. Pero wala lagi din ako panumbalinga. Ang importante, nga malipayon ko kauban ang akong bana o pamilya. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga hikalang kaagi ni Christine nga nagtago sa address sa Cebu City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan, nothing's gonna stop us. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si David. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, You'll Be in My Heart. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Bukinig ko sa kalalaki nga taga Cebu City. Nga tumatatampo, nagdasingan nga David. Recorded by Splander Gaming. Dong, ikaw di bahala sa itong anak ka. Day, Ayaw siya pasakti. day, Diyos ko. David, mahal kayo, tika. O kagatong anak. Mahal kayo. Mahal kayo to. Diyos ka. Diyos ka, day. Day! Diyos ka! Day! Bay, kuyog na mo sa weekend. Ha? Asam ta? Laagod. Nasa may pailaila ni mo. Di na ko ba eh? Bay, tulo na katuig. Milabay, sukad na namatay ang imong asawa. Nga si Cheska. Ayaw didi mong kaulingon nga magmalipayon, eh. Yun na. Bay. Sige na ba? Panahon na nga maglingaw-lingaw kag balik. Bay, mo na akong gigon nimo, si Valerie. Val, ako amigo. Si David. Ay, nice to meet you. Nice to meet you, Pod. Tinuod din ang giingon sa imong amigo na ko nga gwapo ka. Oh, Oh. ha? Oh, ha? Uy, Aha. mauwam sa tana. Tinuod bitaw, gwapo ka. Cheers! Oh, cheers. Ako ba? Ibantayon magi ko, no? Kabantay ko ay. Sige na lagi mo kuyog ni Valerie. Saman, ganahan ka niya? Ang tinuod ba eh? Akon. Gaan akong buot niya. Unya, dagang sa butang nga magkasinabot mi. Sa akong tanaw po niya, buotan siya. Okay. Kung nahigugma ka ni Valerie, panguyabi. Bay. Mana, Val. Ganahan ko ni mo. Kung masagot ka, o dawaton lang ni mo nga kong anak. Manguyab ko ni mo. O kung imo kong sugton, mag-ipon ta. David ang tinuod.
Ganahan sa kunimo. Sa una pa lang higayon nga nagkita ta. Nakagusto na dayon kunimo. Tinuod. So, unsa man? Gisugot ako nimo. Yes, David. Oo. Musugot ko nga mag-ipon ta. Salamat, Val. Isaada ko nimo. Buhaton ako ang tanan aron matagan ti kagmayong kinabuhi. Salamat, David. Val, ang akong anak si Pexi. Pexi, anak, si Tita Valerie nimo. Hi, Pexi. Siya na akong pag-umami, Papa. Oo, anak. Ganahan ka? Yay! Naanak ko'y Mommy! Salamat ha. Nga gidawat kidi mo si Pexi nga muragi mo. Dili man sad gudli sa digugmaon si Pexi kay grabe man ka sweet bata ah. Lagi? Val, naon to'y plano? Plano? Oh. Gusto nda ko nga mulargas gawas. Aron, mas matagan ta mo ni Pexi og nindot nga kinabuhi. Unsa? O niya. Biyaan ko ni mo nga magbantay sa imong anak. Valerie. Recorded by Radio Mo TV. Ang buot ako ipasabot ba? Magunsa na namin si mong anak kung wa ka. Val, maunta na akong ihangyo ni mo. Samtang to ako sa layo, ikaw na ibantay ni Pexi din eh. Kung okay ra. Gusto lang ko nga matagan ta mo labaw pas inyong gikinanglan. David, Wako'y lang tumong. Kundi, matagan ta mo kalipay. kung maon na. O sige, okay ra. Basta baya ha. Dili ka mangita og lain didto. Isaad ka na, Val. Mahal kita mo. Kumusta man ka diha? Niya, Val. Okay ra. Nadawat na ni mo akong gipadaga hapon? Ay, yes, Han. Thank you kaayo ha. Nakapalit ko sa kung mga gusto. Si Pexi, kumusta man? Pwede na ko siyang maistorya? Ako siyang ipalitan sa mga duwaan nga gusto po niya. O niya, may mga sinina po siyang bago. Ako bitong giingnan nga nanawag ka pero busy na kayo siyang duwaan nga bago, uy. Mau ba? Taon sa kong anak, oy. Nala, sige. Ingnalaw niya ko kung unsay kinahanglanon ninyo ha, des bye? Aron makabadarayin ko? Okay, Han. Thank you. Pagamping diha, ha? Sige, Han. Kamu ba diha? I love you. I love you too. Unsa? Sugad ba sugad sa imong paglarga diha? Wag ka magkasway og video call sa imong anak na si Pexi? Oo, bay. Laim na kong feeling, bay. Oh, nga naman day. Unsa ba imong duda? Wa ko'y magduda, pero lagi na akong gibati. Okay, ani na lang. Aron mahilo na ka. Wadto niya ako sa inyo kung makalugar ko, ha? O niya, balitaan na ka. Sige, bay. Salamat. May ang mong silingan bining chat. Ano mo ka? David, ako pa nimo muuli ka. Kay naagay dili maunga panghitabo dinhi sa inyo samtang waka. So may pasabot niya ini. Nganong nakulbuan kong mayo. Di may mo. Kinalang mo pa uli ko. Og di ko mapahibaw ni Valerie. Aron ako gid mismong makakita kung nabay dili mayong panghitabo sa amo.
niyan ako sa Pinas. Ug niyan ako tungod sa Mumbai. Og nagpa-as if kong tama. Nagsulob ko ning overall uniform para maintenance. Usa ka kap nga dako og baga nga face mask. Ingon man fake nga glasses. Siguro kung di ko mailanan niya. Manuktok na ko. Mayong buntag, ma'am. Ako day ang plumber. Naara dito sa kusina ang gripo nga ako ipatarong. Dali aha, kaya ako'y bisita nga moabot karon. Laos lang dito sa kusina. Sige, ma'am. Asa Miss Pexy? Anong mo siya din eh? Auntie ba, pwede o niya na lang ko nitiwasan og laba. Sakit na kayo kong kamot. Anya, gutom na sad. Unsa? Unsay unya? Gipakaon ka ning baya, maong lihok diha? Inuo ko. Ayaw sige kinapulan? Kadaot na sa akong anak. Pexy! Papa? Hiniaka! Hiniaka, Papa! David? Ikaw na? Nagpakaroon ingnon ka nga, plumber? Oh, ako. Aron akong makita ang tinuod kung unsa gyud ang panghitabo. Gisalig na ko nimo ang akong anak. Unya mao na akong makita ron. Gihimo nimong katabang ang akong anak. Ha? David, wa, uy. Nagduwa-duwa raman ni. Yelong! Sugod ka ron. Buwag na ta. O pahawa din sa kong panimay. Hayop ka! Ako yung siguro nga bayran nimo ang mga luha ni Pexy. Ang imong pag-abusar niya ug ang pagpasakit niya. David, sorry. Sorry, pasaylo ako. Husto na, Maris! Sayop kayo nga gipasud ka na ako sa among kinabuhi. Nagtuo kong nakailan ako nimo. Wa man di! Come stop crying, it will be all. Sakit kayong mahibawan nga mao na dito'y kahimtang sa akong anak. Samtang ang babae nga akong gimahal o gisaligan, nagpakahayahay og maayo sa akong kwartang hinaguan, unya gihimo lang makaluluoy ang akong anak. So kada to, wa na gid ko mulargag balik. O karon, mas gipili na akong mahimong single para mas makafocus ko sa akong anak. Dinhi na lang kutob. Dagang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni David nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kapangayo. Awit karagalahan, you'll be in my heart. Ang mong kaagi gibatan no doon sa radyo ni Jelly Haka o kubos sa direksyon na Priscilla Rekanas. Kamuusap mga higala at mga sukig ti paminaw. Kinasing-kasing ko kidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang iniining tulumanon, handuanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handuanan official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayo, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Recorded by Radio Mo TV. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba dahil siyang kaagi ka doon? May kining usay ka babae nga taga Dinagat Island. Ang ato matatampo, nagda sa nga Jane. Che, nanagitaw ka tabang Usman, musuod ka. Kinsa man pa? Kung kaila si Mark Asa man dapit? sa San Jose. Sige pa, musod ko. Tigilain ako sige standby dinis ato pa, uy.
Sige ha, basta ayaw papabadong dito ha. Opa. Basta mali ako ang trabahoon din ni Kuya. Manglaba ka sa buntag. Unya, pagkahapon, buhat to ka sa bakery. Tabang-tabang ka dito sa mga limpihon. Unsa man, okay ra ka na? Okay ra Kuya, uy. Bisag unsay imo isugo na ako, mutuman ako. Kay trabaho ba yan nga akong tuyo? Maayo. Ikaw din giingon ni Kuya Mark nga bag-o na mong kauban? Oo. Ako rin si Mercy. Ikaw? Che. Mag-ati lang ko nimo ha. Kay marag manghod ra kaayo ko nimo. Okay ra uy, mag-ati che lang nako. Ay, dali ara sa panahon uy. Walang ipaw tulo na ko kabuhan din sa ilang Kuya Mark. Ikaw yung nasad ko din kay buutan naman si Kuya. Kuya. Ugma, adto ka sa bakery ha? Kay mo absent tong usa ka tindera. Wato'y kauban si Mercy. Okay Kuya, way problema. Yes! Salamat! Kuyog ni Ate Che! Ikaw ron, mura bata na. Malingaw mo gud ko ti uy, basta naa ka. Dali na, mga abli na ta. Kay, karon taod-taod, daghan ng mga customers. Ay, salamat. Makapaway na gid ta kay ningaw na. Nga naman, kakapoy ka? Oti uy, daghan kinamalit upahan ba niya? Inig pa nira, katuog og sayo. Di ko matuog ti uy, mulaag ko. Ha? Asa ba ka mulaag? Ato ko sa admin te, kay naa may program dito. Ano ba? Kuyog tati ha? Di mo ko pa kuyugon? Oo, kuyog tati. Aron nalingaw ka. Sige, kuyog tati ka. Yes! Maglaag mo na ti Che! Hala, sadya ako na din he. Daghan makaing tao. Maapit akong giingon mo ti, nga kuyog ta. Ilingaw ka ayo din he. Unya, sa mata mo pundoan ni ti. Dali. Mangita tag atong kalingkuran. Manod tati? Hindi ko eh. Hindi lang ko sa gawas. Kaya karong taon mauli na ta. Ako lang masud ti ha. Sige, Mars. Kay ano lang ko din maging kulingkod. Nibalik mo lagi ka. Huwag ka ganahe dito sa sud. Okay naman ti. Pero igawas lang ko kay na may mga hid number ni mo. Ha? Kisa man? Kanila lagi ka na ba ingon tiniti ay? Kakwapo niya. Ako din si Aldin. Ikaw? Tawagan ko og Che. Friends na ta, Che. Sure. Friend naman ka ha. Tagay ko si mong number, B. Mamauli na tate? O day kay gabiin na pa ya. Napatay buhaton ugma. Che, mamauli na mo? O din. Pwede ka na kong ihatod? Ayaw lang din kay di aman si Mercy nga akong kuyog. Sige. Motik sa niya ko nimo. Ingat. Kalamit na ikatugoy. Ay, gikapuinom ko sa malaag ni Mercy na. Bis patug ko na ngayon ini text. Hi, Che. Si Aldin ni. Good night. Abi na ko kinsay ni text. Si Aldin man di ay. Mao ba, te? Nag-textanay na din mo ni Aldin? O, day. Ako lang sa nireplyan kung hindi ko busy. Halati, naibog ni ngayon sa Aldin ni mo. Ano naman? Kaya magsige ba siya text ni mo? Ganahan na siya makikamikan ako. Ha? Magkita na? Kana ko na, okay rin ni mo, Che. Okay naman. Total, friend naman ta. Salamat ha, Che. O niya, asa mo ta makita? Ato lang sa admin. Sorry, ligod na. Kunya, history ha. Sige. Inigbakante na ako. Magkita ta. Unsa day matuyo na ako din. Nga nakikita man ka na ako. Bitaw, Che. Di na ako magpaligoy-ligoy pa. I love you. Aldin. Manit na, Che. Sa una pa na ako magkakita ni mo. Nagkagusto na ko ni mo. May chance pa ko ni mo. Bago pa ta nakaila din. Wa pa ko masuhito ni mo. Hatagil una ko gikayon nga. Makaila ko ni mo sa himpit. Ingon bitaw ko ni mo nga naibog na sa Aldin ni mo, te. Huwag ko magtuod ay nga manguyab siya na ako. O niyon sa may kinugayan, te. Sugta dayo. Che, taon-taon naman ko nang uyab mo. Hangtod ba karon? Huwag ka maluin ako. Ako, Che, Andin. maluin taon ka na ako. Sugta na taon ko. O niya, konsulton ti ka. Dili ko ni mo binuangan. Dili lagi. Promise na ako ni mo. Sige na lang, uy. Oh. Sige na, ako na kang gisugot.
Uyab na ta. Oh, lagi. Ako na kang gisupor. Salamat, Chi. Ha? Baby ko? Oh, may gusto kong atutaw ganay. Baby ko. Murag, o era man tayo paminaw, uy. Kung baby ko ang atong tawganay. Unsa mo ginaana? Basig ka dyan na sa magkadumag nato. Bahala sila. Wa talabot nila. Ang importante, nga nagbinahalay ta. Sige. Baby ko na lang atong tawganay. Ana ba? I love you, baby ko. I love you too, baby ko. Happy Mansari, baby ko. Happy Mansari, baby ko. Sana hindi mo ko iiwan. Di na may tabo, baby ko. Kay love kit ka. Salamat, baby ko. Ha? Malarga ka Manila? Oh, baby ko. Ngayon na ko sa trabaho kay mula na ko Manila. May dito kay nagkakasulong trabaho dako-dako og sweldo. Mao ba? Basig mangita kag lain dito ha. Di na may tabo. Kay mahal kay ka. Mingaw na ko nimo. Ako sab, ingausap ko nimo. Sige lang. Manawag lang ko nimo permi. Kumusta naman ka diha? Okay ko, baby ko. Mayo hinuon. Amping diha ha. Ikaw sab, ambing permi. Ila naman ron kasi mana nga wa na mo text si Aldin ako. Unya, dili na sad mo reply ko na akong textan. Noon sa siya dito sa Manila. May isulti ka na ako, bahay ni Aldin? Oti, Unsa man na? ayaw lang kalain ti ha. Si Aldin ti pa. May lain naman na siyang uyab. Ha? May napasulti man ako ti. Nga, magikabuangan ko na na sa Aldin dito sa Manila. Mao di ay. Mao di ay kadili na siya mo-reply sa ako mga text. Kay may lain na di ay siyang uyab. Salbahis ka, Aldin. Salbahis ka! Gisakitan ko sa gibuhat ni Aldin ako. Kay nindot kaayo ang iyang mga saad. Nga dili siya mangita og lain. Apat ang uyab di ay siya og lain. Kanimo Aldin, kung nakabati ka man karon, mahal paghihapon ti ka. Dini na lang kukuto. O gagang salamat sa pagdagan nining akong tampo. More power sa RMD. Mao ko mga higalang kaagi ni Chi nga taga Dinagat Island.